niya may ganting madawato. Okay, maayong gabi mga higala among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpagnaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabi una mga higala. Pagadumalahon kini sa inyong higala, Brother John dito kinausab si Brother Livy Clavis ang magapakig-uban kaninyo nining usa ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So duha meron diri sa studio mga higala, nagapanghinaot mi nga karong gabi na makig-uban mo na mo og aduna to daghan nga mga kasayuran nga atong makatunan sa ato nga pagpaminaw dinhi sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, welcome sa tanan. Pwede na mo higala nga makapadala og mga pangutana dinhi sa atong tulumanon. Naamoy mga nalibugan diha sa mga topic or sa mga pangutana nga atong nahisgutan sa nanlabayng panahon. Pwede nang inyong follow-upon higala, ipadala ninyo gusto mo og clarification. So mahimo nga mo send mo og mga pangutana or kaha nuna mo'y mga nakalibugan mahila sa inyong pagpaminaw dinhi og sa gitudlo sad sa inyo diha, anay gitawag comparative study ba? Inyong ipahayag, inyong gitun-an, ipangutana sa inyo dinhi, unsa sad ang amo nga baruganan anang bahina, no? Ato na nga gina-welcome o niya alang sa to mga listener, mga viewers na to, gi-welcome namo sad mga higala ang inyong mga participation, no? Naamoy mga dugang tubag sa pangutana, ato nang gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, alang sa atong mga viewers, atong mga followers sa atong programa, palihog no atong i-like ang ato sad nga program, niya atong i-share mga higala sa gihapon ngadto sa atong mga friend aron ang kasayuran sa pulong sa Ginoo mudangat ngadto sa daghang mga katawhan sa kalibutan tungod kay ang Dios nagsugo sumala sa Mateo 24:14 nga ang maayong balita mahitungod sa ginharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, ipamatuod ngadto sa tanang kanasuran og unya moabot na ang katapusan. Moabot ang katapusan sa diha nga ang mga tao sa kalibutan mahibalo sa mensahe sa maayong balita mga higala. So kining ato nga tulumanon makaingon ta nga nakatuman sa Mateo 24:14 nga naman ang maayong balita na abot sa tibuok kalibutan pinaagi sa atong mga moderno nga mga kahimanan niining mga panahona sa panabang sa mga internet kay kining Facebook mga higala universal man international ni. So nagpasabot nga kay public man
nagpasabot nga bisan diin nga part sa kalibutan makakita sila, makapaminaw sila sa ato nga programa mga kahigalaan. Plus pa yun, atong tabangan og share ang pulong sa Ginoo, atong i-share ba sa atong Facebook, atong mga friend diha. Pag-share nimo sa public, daghan na kaayo nga makatan-aw. Wa ta masayod nga atong mga higala nga nagtan-aw, mabless sila. Nga naman, kay base og ang pangutana nga atong tagdon dinhi nga inyong gipangutana. Mahimong panalangin ni adtong mga kahigalaan ninyo nga doon na sa sulusamang pangutana. Sublion ako ang tanan ato nga gina-welcome sa ato nga programa. Pwede mo higalang makasend og mensahe dinhi sa atong number kang Brother Libby Clavis nga number, o pwede sad sa kang Brother John Dehito kay duha meron di studio. Ang akong cell number mga higala 0926-88-69758. Akong sublion 0926-88-69758. Okay, so di pa ta mo padayon sunahan magampo o sa tamang higala. Amahan na mo nga nas kay tasan sa mga langit. Nining gabi na o Dios, nagpasalamat kami kanimog dako tungod nining lain usab nga kahigayunan nga imong gihatag kanamo diin ang maayong balita masangyaw ngadto sa tibuok nga kalibutan. Nining gabi na samtang kaming tanan magatuon, magapaminaw sa imong mga pulong. Tuguti o Dios nga ang balaan nga espiritu imong ihatag sa matag usa kanamo aron mabuksan ang among salabutan, ang among makasing-kasing sa pagsabot sa kamatuoran nga mo'y magahatod kanamo paingon diha kanimo. Panalangini ang matag usa namo karon gabiona. Mo'y among gihandom o Dios nga kaming tanan makasabot og naghandom kami nga sa pagbalik ni Hesus walay isa namong malaglag kaming tanan makapuyo sa langit ng pulianan. Karong gabi una nagampo kami kanimo sa pinasahi. Tungod kay duna kay mga anak nining gabiuna ngang uban nagantos sa ilang mga balatian sa lawas. Hinaot po Dios nga imo silang hikapon, ang uban ay mga maintenance, mga tambal nga ginainom. Hinaot pa ikaw magpanalangin sa ilang mga medisina nga ginadapat silang balatian. Ilaw tang mabatnan ang maing panglawas. Og amo sang giampo tungod kay duna kay mga anak ning gabiuna ngang uban adunay problema diha sa panimalay. Hinaot pa nga ikaw maghatag kalinaw, maghatag og kasulbaran. Ang uban naa sa mga financial problem, hinaot pa ikaw magsangkap usab sila mga pagpinahanglan. Labaw tanan, kaming tanan o Dios, andama kami niya ng haduol nga pagbalik ni Ginosos, ang tanan among gitugyan gisalig madawat sa ngalan ni Ginosos nga manulawas. Amen. Okay, pwede na mahigala makapadanga to mga messages, no? Pili lang mo sa among number ni Brother John, kay ka Brother John, token text ning iya, niya, kining ato PM na higala, no? Makapili mo og send, namoy mga pangutana, namoy mga dugang tubag, aron ato na nga matagaan og pagtagad dinhi sa ato nga tulumanon mga kahigalaan. Okay, pwede sad mong makapadangat og mga mensahe dinhi sa comment section nato sa Facebook, no? Official Facebook nato dinhi sa radio. I-search lang niyo higala alang ni adtong wa pa makasulay og tan-aw. I-search lang ninyo ang DYCM Bugo Adventist, no? Mora siya. DYCM Bugo Adventist. Dayon inyo makita ang ato nga tulumanon. O niya, i-follow lang nyo kanunay higala o atong mga viewers aron ma-updated ta kanunay sa matag programa nato dinhi sa radio. So sublion ako ang tanan, welcome, welcome.
Okay, akong tagahigayon si Brother John alang sa pagpangumusta nga ninyo sa dili pa nato sugdan pagbasa ang mga mensahe karong gabi na. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Lebel. Mga higala, welcome dinhi sa atong programa kini ang Baayong Balita. Sa gihapon dili gid mi mapulan sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan din dapita karon nga naminaw sa itong programa, welcome. Apan sa dili pa usab atong pasalamatan ang tanang mga kaigsuonan diha sa Nazareth Church. Thank you so much sa inyong pag-invite, and thank you so much sa inyong pag-abi-abi, and thank you so much sa gasolina, para sa gasolina ang inyong gihatag. Thank you. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tanawon makadiyot higala ang atong nakita sa screen, no? Panahon ng ato ning basahon ay pipila ka mga higala nato nga ato nakita nga doon na sila mensahe. So kamo da higala o nga gina-welcome nato, gipaabot nato inyong mga messages nga inyong ipadangat ngadto sa ato nga mga kahigalaan. Okay. Ato ning lantawon makadiyot niya si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Livy og sa tanang mga kaigsuonan nga makanunayong naminaw og nagview karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Okay, ato ning bali-balihon higala ari na butas pikas nga screen atong pagalantawon ang atong mga higala nga nag-like, ang uban nag-heart. Ay pipila lang ka makaigsunan. Ano ato nakita dinhi si Brother Ronilo Itang, niya sad si Brother Eljon Tonyakaw ni Dia, niya pod si Mervin Kuyag, no? Mao pa ni atong nakita karon sa screen, atong makaigalaan nga naminaw sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So pabuto na mahigala amo lang isalot-salot, no, ang mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi ato nang basahon og tagaan tana og pagtagad dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay. Sa pagpadayon sunahan, siguro Brother John ato nang sugdan og basa ang ato nang basahon ang pangutana. Okay, Brother Libby. Ato kita sa paghatag ginsakto nga oras sa programa og naay naabot diha sa imong cellphone tungod kay kini ang maayong balita magyud ni karon. Mas maayo na nga imo na nga ipagawas kay aron ang nangutana maminaw kung unsaon pagpasabot sa Biblia ug ang tanang mga naminaw karon ining programa ilang masabtan ug unsa may mga butang nga gitext ug gipangutana. Labas pag ini John may sulod istong cellphone kaning pangutana ha. Ingon diri mga brad ni nakunuta sa bag-ong kabuhatan sumala sa akong nadungog o wala nakita sa pagtuman sa kasuguan. Kay ang pagtuman sa kasuguan maoy pagkinabuhi sa daang kabuhatan. Pagkamatarong nakaron pinaagi sa pagtuo na. Unsay ikasulti ninyo na ini? Mo na pangutana Brother John nga gipadangat dinhi sa atong programa. Akong turog basa aron sad makakatsa pang atong mga listener, atong mga kahigalaan nato nga muhatag og mga dugang mga tubag sa pangutana nga atong tagbon dinhi. Okay, text din mo higala kung nakakaplag na mo og tubag, no? Nasabtan yung pangutana o niya namo ikatampo. So text na diri pwedeng ari sa comment section nato sa Facebook. Ako sublion ingon dinhi nga mga brad ni nakunuta sa bag-ong kabuhatan sumala sa akong nadungog o wala nakunuta sa pagtuman sa kasuguan. Kay ang pagtuman sa kasuguan maoy pagkinabuhi
sa daang kabuhatan. Pagkamatarong na karon, na kuno karon, pinaagi sa pagtuo unsay ikasulti ninyo niini. Okay, salamat sa pangutana mo ni atong tagaan og pagtagad nining usa ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ang unang muhatag og tubag si Brother John, dayon ako nga tapuson mahigala. Brother John. Okay, daghang kayo nga salamat Brother Lebe nya. Salamat sad sa nag-text ani sa nangutana nga dili gyud ingon nga one-sided tungod kay maminaw pod sa uban sad nga mga nanagwali sa pulong sa Ginoo kana kung pulong sa Ginoo ang giwali. Okay, mahitungod niining bahina kanibang daang kabuhatan ug bag-ong kabuhatan ang buot ipasabot sa uban ni ana daang tugon ug bag-ong tugon man daang kabuhatan. Wala na ta sa daang kabuhatan kay niya na ta sa bag-ong kabuhatan. So sa gisulti nga wala na ta sa pagtuman sa kasuguan kundili ang pagkamatarong diha na sa pagtuo. Mao na ang gisgutan. Well, dinhi mga kaigsunan, unang-una ato gyud nga hinumduman ang mga pasidaan ni Kristo sumala sa Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Buti pasabot nga kaniadto og hangtod sa presente nga panahon karon angay ta nga magamping o magbantay ta kay naag gyud diay magpahisalaag. Karon kining daang kabuhatan ug bag-ong kabuhatan ang buot ipasabot nga kung unsa ang kasuguan nga nasulat dihas daang tugon dili na sundon og tumanon sa bag-ong kabuhatan sa atupas bag-ong tugon kay niya na manggudta sa pagtuo. Wala man tay supak nga niya tas pagtuo. Pero kung itudlo pagyud ninyo nga tungod sa pagtuo ang tao dili na mosunod sa kasuguan, wa gud pud na itudlo ni Kristo ug wa pud na itudlo sa mga apostoles. Maoy hinungdan nga si Kristo nagsulti siya magbantay mo nga walay magapahisalaag kaninyo. Karon niya usa taniining pagtuo. Kung pagtuo lang nga wa kanay pagsunod sa kasuguan, Santiago 2:19 ang yawa naa say pagtuo. Kung atong tan-awon ang pamahayag ni Apostol Pablo sa Roma 3:31, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Hinunoa wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Ang inyong programa nga inyong gipamatian duna ni pagtuo apan wa gyud na magbungkag sa kasuguan. Matud pa ni San Pablo, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. So nagpabarog kini nga programa may tungod sa kasuguan sa Dios. Karon kun atong tan-awon bantayan nato nganuman nga ingon man gyud niini nga ang tao dadon diha sa kang Kristo, dadon sa pagpangalagad sa Ginoo, pero tudloan ang tao sa dili na pagsunod sa kasuguan sa Dios. Kay lagi pagtuo na lang. Pero si San Pablo nagsulti, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa ang pagtuo? Hinunoa wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Lain pa nga bersikulo nga gisulti ni San Pablo sa Galacia 3:24 nagaingon, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad ug maag-aagak ngadto kang Kristo aron ta pakamatarungon sa pagtuo. Timan igyod nga kung naay pagtuo nga ipresentar apan wa magsunod sa kasuguan, dili na maong pagtuo ang gikinahanglan ni Kristo nga maoy mahimong pagtuo sa iyang mga sumusunod. So kining mga bahina unsa manggudi ay ni sila ang gipasabot dinhi sa Biblia. Kung atong basahon dinhi sa Isaias kapitulo 30 versikulo 9, malinaw og tin-aw ang pamahayag dinhi sa Biblia ug ako nagtuo ko nga wala malubog ang inyong panghunahuna apan tingali kaha lang lagi adunay mga taong magwali lahi sa ginawali sa mga apostoles, gisulti ng daan nga ipatunglo. Mo nay gisulti ni San Pablo. Well, anhi una ta.
Sumala dinhi sa Isaias kapitulo 30 bersikulo 9 nag-ingon dinhi matud pa dinhi kay kini maoy usa ka masinupakon nga katawhan, bakakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Unsa ning mga tawhanaa? Mga masinupakon, mga bakakon. Ang Biblia mo'y nagsulti mahitungod ni ana. Busa, dili mahitabo nga ang gisulti sa mga tao nga wa na magtudlo sa pagtuman sa kasuguan insaktong tinuod na. Kay ang gisulti sa Biblia, kay kini may usa ka masinupakon nga katawhan, bakakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Karon, kay mga masinupakon man sila, dili mamati sa kasuguan, mo nang magtudlo nga ayaw nagyud magtumas kasuguan, kay pagtuo na lang. Ang pagtuo wala man na naghatag og otoridad sa tao, nga ang tao di na mosunod sa kasuguan, ug matud pa dinhi, bakakon. Unya kay ang bakakon sumala sa Juan 8:44 naginguman, kamugikan sa inyong amahan nga maong yawa, kay ang yawa bakakon sukad pa sa sinugdan. Kung amahan ang hisgutan, nagpasabot nga naay anak, sama pananglitan sa usa ka man nagtiayon, dili gyud na sila matawag og inahan, di pod matawag og amahan kung walay anak, kung wa sila nanganak. Diha mulutaw ang pagkaamahan ug pagkainahan kung dunay anak. Matawag nga asawa, matawag nga bana, apan dili matawag nga inahan o dili matawag nga amahan tungod kay wa may anak. Apan pagdiha na ang anak, ang natural amahan na. Ang gisulti sa Biblia nga ang yawa amahan sa mga bakak. Kay amahan man sa mga bakak na apoy mga anak, o kay ang amahan bakakon, ang mga anak bakakon usab. Kinsa man gud ni ang gitawag og mga anak sa yawa nga mga bakakon? Sumala sa nanang Juan kapitulo 2 bersikulo 4 ni dinis imbibios maing balita Biblia. Inyog gud ni nga tapamation pag-ayo unya mahimong i-take note ninyo, na itong amigo si Brother Nanding Helboyna des kinatarkan, kugihan mag-ayon nimo take note sa mga bersikulo nga atong hisgutan dinis atong programa ni AO kon atong tan-awon. Sumala sa nahunang Juan kapitulo 2 bersikulo 4, kini bahala na mo og dili mo mutuo og mudawat ani basta ni anis Biblia. Nagingon dinyo, kun may muingon, tandaan, kun may muingon, nakaila ako sa Dios. Kusog kay mangwali nga mga Diyos noon, nag-alagad sila Diyos. Pero gisulti, kung may muingon nga nakaila ako sa Diyos, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhanaa o wala kaniya ang kamatuoran. Unsa ning mga tawhanaa? Mga bakakon o walay kamatuoran. Kinsa ang amahan sa bakak? Ay si Satanas. Kinsa man ni ang mga anak nga mga bakakon ay ang wa magsunod sa kasuguan, unya wa pud kunoy kamatuoran matud pas gisultis Biblia, meaning walay Kristo. Kay ang Juan 14:6 ingon si Kristo ay am the way, the truth and the life. Dili ba mag-ana magyud og katinaw ang kulor og kinaiyas taong masinupakon ug taong masinulondon, samtang nagapabilin diha sa kasing-kasing sa uban nga ang pulong sa Dios o ang kasuguan sa Dios upakon, magpabilin ang katinaw, tinaw pa sa mineral water kung unsa kining klasihas mga tao nga matud pas Biblia, mga bakakon o walay kamaturan, walay Kristo, Christian without Christ. Karon kung atong basahon kini sa ato gyud ning lantawon kuno pag-ayo, sumala sunang Juan 3:4 ug 8 unsay gisulti dinhi nagingon, ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios, kay ang pagpakasala mao may paglapas sa balaod. Taman iman egyon nga ang nagpakasala naglapas na sa sugo sa Dios. Kapag wa ka na mosunod sa sugo sa Dios, nagunsa man ka, naglapas. Tanaw ha? Unya nagingon sa 8 matud pa, ang magpadayon sa pagpakasala, meaning ang magpadayon sa pagsupak, paglapas sa sugo, matud pa dinhi iya sa yawa. Biblia nagsulti ana,
Basig mo ingon na pan mo nga kami mga judgmental. Ang Biblia mo inagsulti ni ana nga iya na sayawa. Bisag unsaon nila pagkisi-kisi, unsaon nila paglusot-lusot, dili gid sila ni ana makalikay kay gipamulong na kana sa pulong sa Dios. Ha? Nga mga bakakon walay kamaturan og unya ang naglapas sa kasuguan iya sa yawa. Nganuman kay ang yawa naglapas pod. Bisag unsaon nila og dinay-dinay, bisag unsaon nila pagpangatarungan apan wa gyoy kamaturan, Christian without Christ. Ug makasiguro ta pinaagi sa pulong sa Dios nga kita naa sa kamaturan kay ang pulong sa Dios kamaturan sumala sa gisgutan sa Juan 17:17 balaan na sila pinaagi sa kamaturan ang imong pulong mao ang kamaturan. Well, asa man ang tao mo dapig? Diha ba sa asa man ang tao mo dapig? Diha ba sa pagsunod sa kasuguan sa Dios o dili pagsunod sa kasuguan sa Dios kay ni anata kunuhay sa bag-ong kabuhatan wa nata sa daang kabuhatan. Okay, pamatii ra gud ninyo kung asa man gyud ang tao mo lugar sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12 ingon niini ang gisulti, kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios kalong. Kinsay mulahutay ang katawhan sa Dios? Kini siya dili ni gi-address ngadto sa tanang mga tao, kundili gi-address ni didto sa katawhan sa Dios. Karon kay ang tanang pundok, tanang sikta nag-angkon ug nag-ilaman nga sila katawhan sa Dios. Apan ang pulong sa Dios nagpasabot kung kinsa ang katawhan sa Dios. Ang pag-angkon sayon ra na, pero niya ang pagpaila sa balaang kasulatan sa pulong sa Dios sa katawhan sa Dios. Balikan na gud nako ni nagingon dinhi. Kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios. Ang katawhan sa Dios sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios ug nang matinud-anon kang Hesus. Tan-aw ra gud na. Ha? Huna-huna ako no ka ang katawhan sa Dios, sila nga nagtuman sa sugo sa Dios. Unya karon kay di naman kamutuman kay lagi kuno didto pa na sa daang kabuhatan, sa bag-ong kabuhatan wala na. Aber atong uyunan apan dili lang atong tugutan, apan dili lang nato uyunan. Atong tugutan apan dili lang nato uyunan nga kana didto pa na sa daang kabuhatan pero sa bag-ong kabuhatan wala na. Mga kaigsunan, gisulti baya ni Kristo, magbantay mo nga walay magpasalaag ninyo. O karong panahon na mga kaigsunan, dubli ang paningkamot sa yawa. Dubli ang paningkamot sa yawa nga ang kamaturan, ang dalan sa kaluwasan nga mos Kristo mapalayo diha sa kinabuhi sa tao. Well, maghisgot ta sa bag-ong kabuhatan o daang kabuhatan. But pasabot daang tugon o bag-ong tugon. Well, ato kunong basahon dinhi kung unsa may gitudlo ni Kristo nga gitawag og magtutudlo. Kay kun ang magtutudlo nga mao si Kristo, imong gisunod ang iyang gitudlo, ay apa simple, nagsunod ka kay Kristo. Juan 10:27, ingos Kristo, ang akong mga karnero nakaila kanako ug sila nagasunod kanako. Well, ni ata, anita dinhi sa bag-ong tugon, matawag bag-ong kabuhatan, atong basahon dinhi, nagingon tan-awa, miduol kaniyang usa ka tawo nga nagingon, magtutudlo. Remember, si Kristo gitawag the great master. Usa ka mayong magtutudlo. Naging magtutudlo. Unsa bay mayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon? Timan ang gihisgutan dinhi, ang sentro sa pangutana mahitungod sa kinabuhing dayon. Awata kini og sabta kung ikaw nagkinahanglan kausab og kinabuhing dayon. Unya nag-ingon dinhi sa 17. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako may tungod sa maayo? Anayo sa lamang nga maayo kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Timan si Kristo gyud nagsulti ana dinhi sa bag-ong kabuhatan. Nga kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantay ang sugo. Pero ang uban ron wa nang sugo. Muguwa nagitas pagsunod sa sugo. Unya karon ipadayon na tugbasa nagingon dinhi, Kaniya nangutana siya, hain manini. Og si Jesus timaniha mauni ang tubag sa magtutudlo nga mao si Ginoong Hesus. Dili gani mo mutuo og musunod, mudawat sa gitudlo sa magtutudlo nga si Ginoong Hesus,
timan gyud nga ang inyong madawat kana nagyong wa itudlo sa magtutudlo nga sa Hesus. You get it? Kung atong padayon atong balikag basa dinhi, mga nangutan gani hain man ini. Si Jesus mitubag, ayaw pagbuno. Kini bag-ong kabuhatan ni didtos daang kabuhatan wa ba ni nasulat? Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto 17 ikaunom ni nga sugo des napulo ka sugo sa daang kabuhatan gisgutan ni Kristus bag-ong kabuhatan niya gingo dinhi ayaw pagbuno dili ka magpatay nganong dunay mga tao karon nga mopatay nganong naghuot karon ang prisuhan tungod na sa mga kriminal kay kining mga tawhanaang nagtudlo nga dili nasundon ang kasuguan mao ni nahimong resulta prisuhan. Dili ka magbuno sa daang kabuhatan na ikaunom na nga sugo des napulo sugo sa Exodo kapitulo 20 sunod ayaw pagpanapaw una nga kamo din ang mga gwapa o gwapog mga asawa ayaw mo kumpiyansa kay di ay mga taong na nagtudlo nga wa na ang kasuguan sa daang kabuhatan na delikado na ang inyong asawang gwapa inyong banang gwapo na maismiringhoy palang Hinoo na tungod sa mahimong resultas mga nagtudlo nga wa na ang kasuguan sa bag-ong kabuhatan pastilan luoy kay mo niya na ayaw pagpanapaw gingo din ikapito na nga sugo dihas na po kasugo sa daang kabuhatan sunod ayaw pagpangawat ikawalo ng sugo des daang kabuhatan nagisgutas bag-ong kabuhatan nga dili ka mangawat so diha sa daang kabuhatan hangtod sa bag-ong kabuhatan naa paghihapon kanang mga nasulat nga kasuguan sa daang kabuhatan si Kristo na ingon magbantay mo nga walay magpasalaag ninyo unang magbantay mo sunod ang ingon dinhi ayaw pagsaksig bakak stilan amo nang nagdaghan rong mga bakakon tungod aning mga nanagtudlo nga wa nang kasuguan sunod tumahod ka sa imong amahan o ginhan mo na hinungdan nga daghan karon sa mga anak nga wa nay pagtahod sa ginikanan tungod man as ilang pagtudlo nga wa na nang kasuguan tan-awa ninyo kung di ba ang mga ginikanan na mo'y mo adjust mga anak ang mga ginikanan na mo'y magkingking sa anak tanawa gamay pa lang gani nga bata pag abot diha sa inyong puloy-anan mo bitaw na nga diha sa balay na ako'y ako lang ni isingit na ako'y TV brand new ginang akong TV pero wa ko gina ipasulod dito sa balay na ana sa lain nga akong gipuhian kaniadto tungod kay dili ko gusto mga kaigsunan nga makakaton ang tao diha ang mga bata niya ng panahon na ang pag-ingon dinhi nga matud pa di ka magsaksig bakak tanawa unya karon ni dinhi matud pa dinhi akong balikag basa ayaw pagsaksig bakak tumahod ka sa imong amahan ug inahan tanawa ang pagtahod nay mga anak ron tanawa gus inyong puloy-anan diha mahitabo na gani na ang bata bisag 5 anyos pa na 3 anyos 4 anyos pag abot sa cartoon show why makasalidang lain diha kana gid ang cartoon karakter mo ginaham sa bata andir ang tanan diha why makait bus ang bata na tanawa kung ang bata mo kuan sa cellphone makapugong bagyod ang mga ginikanan kung ang mga bata mo kuan sa cellphone kana tungod kay wa nay pagtahod sa mga ginikanan wa nay pagtahod sa ginikanan nganuman kay ang kadaghanan karon nagtudlo nga dili nasundon ang kasuguan sa daang kabuhatan kay nian atas bag-ong kabuhatan samantala si Kristo nga nagtudlo dinis bag-ong kabuhatan nga sundon ang kasuguan din ang kasuguan kadtong nasulat yes daang kabuhatan karon mga kaigsoon kinsay mo react ninyo diha aber kay amo nang pabuton amo nang hulaton nganuman ang pulong sa Dios giisulti gyud sa Zacarías 8:16 nag-ingon sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa inyong isig katao sa sulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa inyong isig katao tinuod lang ni ang atong gisulti why si Kristo na karon si Kristo nag-ingon magbantay mong why magpasalaan ninyo mao ni ang pangutana ni Kristo sumala sa Lucas 6:46 nganong mutawag man kamo kanako Ginoo apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo mao ni pangutana nga dapat sundon og tubagon ka sa mga tao nga wa na magtudlo nga magsunod ang tao diha sa sa kasuguan sa Dios kay nian atas bag-ong kabuhatan mga kaigsunan si San Pablo nagtudlo samas gitudlo ni Kristo nagatudlo pod si San Pablo sa kasuguan nga nasulat sa daang kabuhatan dinhi sa bag-ong kabuhatan alright atong tan-aw dinhi sumala sa Roma kapitulo 13 bersikulo 8 ngadto sa 10 nag-ingon dinhi 13:8 unya
Mao ni ang gisulti. Matod pa din ni San Pablo, ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawa sa paghigugmaay ang usa sa usa, kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Tanawan ning mga bakakon ug walay mga kamaturan, iya siyawa. Di ba wa kuno makatumas kasuguan? Pero si San Pablo nagsulti siya, ang nagahigugma siyang silingan nakatuman sa kasuguan, pero ila wa kuno'y makatuman. Kini gisgutan is bagong kabuhatan. Karon unsa man ning sugua ang gipasabot dinhi nag-ingon, no? Ang mga sugo nga nagaingon ayaw pagpanapaw. Oh, naaman isda ang kabuhatan gitudlo ni Kristo, gitudlo sa mga apostoles, gitudlo pod ni ini nga programa sa kanginan nga inyong ginapamatian. Mga kaigsunan, asa mamumupili? Sa gitudlo ni Kristo, sa gitudlo sa mga apostoles, o sa gitudlo ni ini nga programa, o adto mo tuo, adto mo dapig, adto mo pili sa wa itudlo ni Kristo, o wa itudlo sa mga apostoles, o wa sa ditudlo ni ini nga programa. Nagingod din ni San Pablo, ha? Ang nahigugma sa iyang isigataw nakatuman sa kasuguan. Unsa man ang kasuguan nagipasabot nga matuman? Ay aba siyempre katong kasuguan nasulat sa daang kabuhatan. Niyaw nagingon din ni, ang mga sugo nga nagaingon ayaw pagpanapaw. Una man isda ang kabuhatan, ikapitong sugo manides Exodo. Exodo 20, di ka manapaw, ayaw pagpatay. Ikaunom ni nga sugo, di asda ang kabuhatan gigisgutan sa bagong kabuhatan, ayaw pagpangawat. Oy, ikawalo ning sugo, di asda ang kabuhatan nga resulti din sa bagong kabuhatan. Nagingon, ayaw pagkaibog. Og ang bisan na unsa nga sugo, kini di magkaibog, ika napulo ni nga sugo, des na po sugo, di ka maibog sa asawa sa imong isigataw. Karon kaya naman na. Matud pa nila, dinhi sa bagong kabuhatan. Okay na, nga imong asawa kaibgan. Okay ra na nimo. Nga na maibog sa imong asawa, kaya naman na suguan, di ka maibog sa asawa sa imong isigataw. Unya, matud pa ni San Pablo, nga matud pa niya, nga bisan unsa nga sugo kini nalangkob ni ining pulunga nga nagaingon, higugma ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Ang gugma dili mohimog daotan ngadto sa silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Love is the fulfillment of the law. Mga kaigsunan, ingon ni ini katinaw ang gipasabot sa pulong sa Dios, ingon ni katinaw ang gisulti sa Biblia, pagtuo unya wa nang kasuguan, dili na mo gitudlo sa mga apostoles, dili po na mo gitudlo ni Kristo, ato nang gibasa nagingon, ha? Nga ang katawhan sa Dios sila nga mga nanagbantay sa kasuguan sa Dios. Karong panahon na mga kaigsunan, dapat nato nga ampingan ang atong mga pagpangalaga diha sa Ginoo, kay daghan karon ang ahinti ni Satanas nga nagsulti nga wala na ang kasuguan dinhi sa bag-ong kabuhatan. Daghan ang nagsulti karon nga giilisan ni Kristo ang kasuguan. Unsay giilis gud in taon, gitudlo magani ni Kristo ang kasuguan nas daang tugon, daang kabuhatan giilisan na hino. Ingos Kristo ayaw biya mo pagunahuna nga ko mianhi aros pagbungkag sa kasuguan os mga propeta, mianhi ko dilis pagbungkag kun dilis pagtuman. Mateo 5:17, nagingos 18, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan, walay pagasayloan bisan usa ka kudlit usa ka tulupok hangtod nga ang tanan matuman. Mga kaigsuunan, hilabihan katinaw kaklaro ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mga kaigsuunan, dawata maluwas ka. Ha? Sumala sa Santiago 1:21, busa lugorin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan o dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Diyos igala dawata arang maluwas ang imong kalag. Nagingon si Salmista David, Salmo 1:1 ug 2, nagingon, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magalingkod sa lingkuranan sa mga miyubiton, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, kundili anaa sa kasuguan ni Jehova. Tanawa, kundili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay ug nagapamalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Mabuhay kahigala, gipamatian mo ang pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios kamaturan ang imong gipatalinghugan. Kamaturan dinhi imong nabati niini nga programa sa kahanginan. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot pagpatinaw sa nakasabot ug natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning lilion makadiyot higala ang mga mensahe nga ato nakita sa screen. Niya si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Libby.
naminaw na pod mi karon sa kini ang maayong balita, naminaw mi diri sa proper Sambulawan, Liti-Liti. Salamat sa pagbasa, Kuya Libby. God bless sa tanan. So, maayong gabi, Chel, Notario Aragon. Kanya niya po si Sister Virgie Tabwa. Maayong gabi na usab, Brother John o Brother Libby. Ingon man sa inyong mga kaubanan o sa tanang naminaw o nagtanaw sa Facebook. Pag-uli pa lang nako gikan sa simbahan. So, good evening, Sister Virgie. Ano niya po si Christy Salahid Cristal. Mayong gabi diha ninyo igsoon sa pagtuo. Ang Biblia magapausab sa atong kinabuhi og Yahweh padung sa langit. Okay, salamat Christy Salahid Cristal. Niya po si Norman Velasquez Villarinte. Okay. Okay, Yan. Brother Norman. Mayong gabi. Thank you for viewing. Okay, ang mensahe, mayong gabi sa inyo tanan, Kuya. Watching from Sitio Iscao, Dahadyot, San Isidro, Leyte. Okay, salamat kayo, Norman Velasquez Villarinte. Beloved ni sa atong buotan nga amiga, si Sis Mimi. O niya Itang, anak ni Mr. and Mrs. Romeo Itang. Okay niya sad si Christy Salahid Cristal nagapaminaw mi dinhi sa Pandan, Mahawak. Greet Anak ni di ay ni Brother Noel Cristal. Cristal yan yung Salamat dahi, Kriste. nagapaminaw mi dinhi sa Pandan, Mahawak. Greet me sa Crystal Landau og Iskalikas family. Daghang salamat. Yeah, mo insert ko kadali lang gid Brother Libby, mawalang galang na. Atensyon niya kamay kay si Brother Norman ron, pamilya ni silang maminaw. Sa imong hangyo, ninang Rivika, suri-suri gyud nga dili ko anha karong Sabado. Katapusan ng Sabado nining bulan na gitan-aw nako ang kalendar schedule karong Sabado to ako Carmen Cebu. Nasulat na nabutang na dito daan. So I'm very very sorry gyud kaayo ninang. God bless. Okay, niapod si Edwin Notarte. Mayong gabi, Kuya. Sa tanang naminaw, watching from Ormoc City. Salamat, Brother Edwin Notarte. O niya, nipag-mensahe si Christy Salahid Cristal. Sayo, mana, mga kuya, basta anaa nakas kamaturan, magahataas yod ang atong kinabuhi. Okay. Ato ning lilion ng pikas nga screen. Ato ning pangbasahon ning mga nahidugang ang uban nag-like, ang uban nag-heart. Niya si Brother Gerardo Lobitania sa Australia. Ay, Dede, mayong gabi, Dede. Thank you for viewing, Dede. Kumusta mo, Mami Banje, diha, Ma'am Ginny, o sa usan nyo ka anak, gisabay nga, gyud aning usa, Dede, suri, wadyo ko ka, aning usa ka anak ni mo, ako kailas nga, nani. May gabi inyong tanan diha sa nasod, sa Australia, niya, may gabi po diha sa akong igagaw diha, Cheryl o Lasiman. Sorry, gig kay Ma'am. Wadyo ko ka, bantay sa apelyido anang imong husband. May gabi inyo diyan tanan. Okay, niya po si Abner Dualio. O niya po si Jose Navales or Brother Joe Navales. Brother Joe, doawa na san mig panag sa Adres Bugo, Brother Joe. Kampustila mo ni siya, Brother Joe, no? Ha? Kampustila mo ni Danao. siya, Brother Joe. Danao. Okay, niya po si Junalyn Coralde sa Kadwawa ni. O niya sad si William E.D. Okay, ato sa nakita rin si Sister or Marge Robilin Villaganas Necesario.
Hoy Mads, napamuron sa bihiya Mads kay mga ninong og ninang manis gikasal gahapon. Mayong gabi niyo Mads. Thank you for being. Kumusta ni Parituto og sa inyong mga kabataan? Kumusta mo tanan diha sa Hilutungan Island? Okay, ato pong nakita din si Jenny Rama Fermin o niya po si Brother L.L. Eljon Tunyakaw ni Dia. Niya po si Scout Ranger Senior or Sir Isegani Aratzia. Niya sa ang Katmon Seventh Day Adventist Church, nagalandaw po sila karon. Niya po si Myla Branzoila. Ato pong nakita si Norman Villasquez Villarente, Jing Oslington, Edwin Otarte, Ayan Kevin Dorotan, niya po si Lemuel Nodalo Esterira, Virgie Tabuak, Chel Notario Aragon, Rolando G.R. Beldozola, anya niya po si Rose Aileen, ato sa nakita si Mervin Kuyag. Mo ni ato mga nakita nga mga pinalangga natong mga kaigsunan nga nagasunod. O ni ato ning basahon, yapay ning apas mga higala atong nakita dinhi. Okay, ingon dinhi nga okay lang Kuya John, si Norman Villasquez Villarente. O niya po si Belinda Lohira Tirana. Maayong gabi, God bless you. Amen. Okay, salamat. Niya po siyang ang saya sayaang sayang or sayaang mani. Mayong gabi ninyo, Brad. Niya po si William Edi. Mayong gabi sa tanan from Morob Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Oy, may gabi sa tanan taga Zamboanga nga nanood sa atong programa. Thank you so much. Always ni nagapanood si Brother William Edi. So thank you kayo, Brother William. Niya sad si Sayaang. Mayong gabi ninyo, Brad. Naminaw mi diri sa Panalipan Katmon. Dito din silang Brother Mario Alquizar Dapit, no? Panalipan Katmon. Makita ta karon kuan, makita ta karon sa Bando pohon. Tugod sa Ginoo. Naa ang kanatan-an ako sa calendar schedule na ako diha sa Carmen SDA Church. So makita ta mga taga Panalipan. Okay, nasa kumbasahon, mayong gabi Kuya Libby, Brad John, sa tanan usab na minaw karon sa inyong programa. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya from Philly Disor sa Ormoc City. Konbertido mo sa atong programa. Mayong gabi ninyo Parilib o Pare John. Kana nga pangutana Parilib o Pare John, mura man og sa balibol pana holding man kaayo. Unsa kaha no? Kung dili na magtuman sa kasuguan, nalimot ng tekstira nga bisan pa ang ato nga gobyerno nagtuman sa mga kasuguan. Kung mangawat ka o makapatay, daghan yung mga military o mga pulis mo gukod o modakop nimo, bakak ng pagtuuha, abli ang prisuhan nimo, Brad, o dili ka na mutuman sa kasuguan. Pulos na tumanon ang daan o bag-o nga nasulat sa Biblia, hasta pa ang atong gobyerno nagtuman sa kasuguan. Okay, salamat kayo. Aniya ato sa nakita din si Brother Jacob Sumalinog, watching mga Brad sa radio. Salamat kayo, Brother Leo Sumalinog o Brother Jacob Sumalinog. Okay, maadto na tahiganan sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon, naingon siya dinhi nga mga Brad niya kunot, niya na kunota sa bag-ong kabuhatan sumala sa akong nadungog. Bagong tugon sila pasabot niya. Daan og bag-ong
daang tugon o bagong tugon or daang kasuguan kato napulo kasugo o arita kang Kristo kay nagisgot siyang pagtuo. Siya na nakuntas bagong kabuhatan sumala sa dungog o wala nakita sa pagtuman sa kasuguan. Lagi kay mo na daang kabuhatan yung pagsabot. Kay ang pagtuman sa kasuguan maoy pagkinabuhi sa daang kabuhatan. So di na kunta magkinabuhi sa daang kabuhatan o niya ang pagkinabuhi sa daang kabuhatan mao na ang pagtuman sa kasuguan, daang kasuguan. Buti pa sabot kato na pulo kasugo. Pagkamatarong na kuno takaron pinaagis pagtuo. Unsay inyo ikasulti ana. Dili na tinuod higala. Di na tinuod nga niining panahon na karon dili na nato tumanon ang napulo kasugo. Nga naman, wa man na bungkaga ni Kristo. Pag-abot sa bagong tugon, wa na bungkaga ni Kristo. Muna nga itong mabasa sa Mateo 5:17. Nag-ingon si Ginusos, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Unsa na kasuguan na? Kadtong sa daang tugon. Kadtong dito sa papan nga bato maong napulo kasugo. Ingos Ginusos, ayaw kamo gunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Gayon na 18, sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang maglungtad pa ang langit o ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan. Gipasalig ni Ginusos ngayon siya wa na ko na bungkaga. Nagtuman ko ana sultihan ta mo sa pagkatinuod nga samtang makita pa niyong langit o yuta way sayloan sa kasuguan. Di magani sayloan ni gala. Ipatuman buti pasabot dili gani nimo pwedeng pili-pilion lang nimong imong nagustuhan. Tumanon tanan nga kasuguan kaysa atong mabasa sa Santiago 2 versikulo 10. Si Santiago nagpahayag nga ang tao di ay nga nagbantay sa kasuguan apan naglapas siya sa usa ka bahin niini samara nga iyang gilapas ang tanan. Unsa may ipasabot ana ni Santiago ang napulo kasugo nga naman kay kung imong i-continue basa higala ang bersikulo 11 nga 12 naghisgot ang kasuguan dis na po kasugo kana di ka magpatay di ka manapaw tuama didto. So ang napulo kasugo di musugot ang Ginoo kuwag usa kay ang pagkuhag usa ni ana imong gilapas ang usa samara nga gilapas ang tanan higala. So dili tinuod nga di na tumanon ang napulo kasugo kay diri sa bag-ong tugon atong mabasa si Kristo positibo nga nagsulti tumanon ang mga kasuguan mahigala og daghang ka itong ma-prove nga mabasa sa Biblia nga ang kasuguan pagatumanon pagani hangtod sa pagbalik ni Kristo. Kay si Pablo nagsulti nga ako magtugon kanimo nga bantayan ang kasuguan hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Hangtod na balik Ginoo ipatuman unya nay magwali ron gawa ng kasuguan kasumpaki na sige wali dias Biblia sa Roma 3:61 ang kasuguan dili pwedeng bungkagon sa diha nga natas pagtuo. Wa naman tay panahon higala sa dili pahingpit tapuso ng atong tulumanon ani atong team song ani atong hangyoon si Brother John alang sa closing prayer. Well, mga higala mag-ampo kita. Dalang pananog makagagahom na mga Diyos na sa trunos kita sa langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulo.